The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of soul and spirit, and of the joints and marrow, and is a critic of thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed, and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God may be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Before we start our Bible study, we need to be cleansed of our sins. Kinahanglan atong limpyuhan tong kaugalingon, pinagi sa paghingalan, sa pagkumpisal sa atong mga sa direkta nga sa Diyos nga Amahan. 1 John 1:9, which is the recovery technique, says, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Umani mo buhata ka na, you will be immediately filled by the Holy Spirit, and you will be in fellowship with God, and then you are ready to assimilate Bible doctrine from the Word of God. Because if we have some sins, we cannot be empowered by God the Holy Spirit. Why? Because He is the author of the Word of God, our only teacher. Therefore, let us pray. Let us pray. Heavenly Father, we thank you for the privilege of making use of this opportunity once again of assembly worship in obedience to your word. We now pray that God, the Holy Spirit, will challenge us and motivate us to focus and concentrate on your word as you teach us today. We thank you for this. May God, the Holy Spirit, enlighten us in the things we are going to take up. This we ask in Jesus' name, our Lord and Savior. Amen. Last time we had the discussion. We have been taking up important subjects like part of the doctrine of soteriology, which is the doctrine of salvation. And in fact, mo kini sinugdanan sa tanan natong pagkinabuhi ingon nga mga Kristohano. Kung dili kita makatungtong niya ng unang ang nga maong pagdawat kang Ginoong Kristo nga atong bugtong manluluwas og Dios, dili kita makasibog na tusunahan. We cannot go on in our Christian life. In fact, sa ato ng paghisgot niining bahin sa kinabuhing Kristohanon, it has been defined as the Christian way of life as a supernatural way of life. Kaya kini supernatural way of life man, it demands a supernatural way of execution. So kini atong gibuhat, maingon ta, maangkon sa ubang mga katawhan nga dili pa magtotoo nga kini a supernatural way nga tiyaw mo na magtuon ta sa pulong sa Diyos sa adlaw-adlaw on a daily basis. So, mura kini og talagsaon ra. Apan klaro man kayo nga gikinahanglan ang atong pagpakaon sa atong kalag adlaw-adlaw sama sa atong pagpakaon sa atong lawas adlaw-adlaw sam. So, therefore, ang doktrina, atong gitawag na ning doktrina, ang pulong sa Dios. Doktrina sa pulong sa Dios. Doctrine is the key to everything in life. Mao kini ang yawi sa tanan. In any aspect in life, mao kini ang yawi. As a believer, you must consider this as your priority. Mao na ang imong pasiuna. Now, kitang tao, doon na gyud mga pasiuna sa kinabuhi, di ba? We have priorities.
We have number one priority sa atong kinabuhi. Tingali ang imong priority, ang imong asawa, o imong bana, o imong mga anak, imong mga silingan, imong mga higala, o imong mga kabtangan. Tingali mo kini ang imong mga priority. Apan kini mga detalye man kini sa kinabuhi. These are details of life. Maayo man kini. Kay grasya mang hinatag sa Dios. Apan kung imo na kining tan-awon nga ang kunon nga mao kini ang imong priority, that's the time we are in trouble. Kay ang Dios is a jealous God. Dili kay abubuan ang Dios, apan ang buot pasabot sa jealous God nga dili siya buot og naay siya ay rival nga maohi pasiuna. Mao bitaw na naay bersikulo sa Biblia nga you cannot serve two masters. Either you love the world or ang Dios. See? Mo na nga priority. Priority ang mo'y Yahweh ning tanan ug ang Yahweh in any aspect in our life, especially as a believer, is Bible doctrine. Ang pulong sa Dios. Doctrine is much greater than any human suffering, any human adversity, or any human prosperity. Greater. Labaw pa. Now, give me an example of doctrine. Of course, naghanatang nakatunan tingali nga nagasunod na sa atong Bible study. Example of doctrine, we have rebound. Ang atong pagpauntol gikan sa gawas ngadto sa suod sa plano sa Dios. Pinagi sa pag-angkon nga kita nakasa. Now, atong isgutan tuod ang mga listahan sa mga sa na isa sa una-una, sa dila, o sa nga makita. Ato kining hisgutan as we go along. Now, how long does it take for a believer to go back to fellowship when he rebounds? Unsa man ka paspasa sa unsa ka magtutuo nga mahibalik siya ngadto pauntol ngadto sa suod na usab gikan sa gawas. How long does it take for him? Split second. Pag ingon gyud nimo nga Dios nakasa kon yadto, diha split second. 1/60th of a second. Wa kanay sa atubangan niya kay imo nang giangkon kadtong maong sa imong gibuhat. Ug how long po does it take for an unbeliever, so sa kadi magtutuo, to be saved when he believes in Christ as Savior? Ibaw ka unsa kadugaya? 1/60th of a second, split second. Now, atong nahibawan nga ang mga kabataan, mga gagmayng bata, children raised with doctrine, with the Word of God, will not depart from it when they grow up. Naa ka na sa Proverbio 22:6. Train up a child in the way that he should go, and when he is old, he will not depart from it. Now, okay, mao kini ang mga punto nga hungidani mo, ingon nga magtuto. Aron, imo usab nga masayran. Unsa di ay ka ingnon ta kahuyang sa usa ka magtutuo kung wala diha kaniya ang igong mga doktrina o pulong sa Dios diha siyang kalag. Kung naay mga suliran mo abot siyang kinabuhi, he easily gives up. Wala siya ikasukol. Kaya nga naman, ang grabe pag yun, kung naanay mga suliran nga mo abot siyang kinabuhi, iya pag yun nga basulon ang Dios pinagi sa pagsulti niya sa famous cliche, why did God let this happen to me? Nga namang gibuhat man ni giingon man ko ni sa Dios. Di ba ka na pagpasipala sa Dios? Ana ay tuyo ba ang Dios? Sa matag butang o kahimtangan sa kinabuhi, naarabay rason o inunta na asiyay plano yana. So, gikinahanglan ang atong pagtuon sa pulong sa Dios. Mao na akong gibalik-balik dinhi aron gyud masilsil kanay it will sink in
in the inner sanctum of our soul, kay kita mga magtutuo, gikinahanglan kini hatagan gyud og gibugaton, emphasis karong panahon labi na ganiya kita sa katapusang mga adlaw ra. Ug di ka na tingaling uban ninyo moingon nga wala ko kasabot ning kahimtang sa kalibutan ron, nakaguliyang nagsamot. Aw, taon-taon na tang nagtuon sa pulong sa Dios o sa didto pata bag-o patang nagtuon, klaro kaayo nga ang Dios nagaingon kining mga kapaitan, mga gumunhap, kining mga kagubot sa kalibutan, dili na kini mo bintaha. It's not going to get better. Instead, it's going to get worse and worse every day. Nakita nato as we watch the television, mga balita, mga radio, mga newspapers, tanan natong sa modern media. Ang uban kanato unsa matarantar na. Kana kung ikaw walay magamit diha sa imong kalag, wala kay kaisog kalim-on diha sa imong kalag, kay wa kay pulong sa Dios, kay wa kay interes, wa kay gugma, moingon ka wa ko'y panahon pagtuon sa pulong sa Dios. Kay kanang pag-ingon nimo niana, sama ra imong giingna ang Dios, di ko gusto og panalangin Dios, ayaw kong samuka, ining akong pagkamiserable. Mao na labing tinuod, mao nga ang Dios kanunay gyud matinumanon gyud sa paghatag sa iyang mga pulong. God is a giver, a provider. He gives out His word aron mo kini atong maggamit sa atong adlaw-adlaw pagkinabuhi. Busa gikinahanglan ang padayon atong pagtuon usa kini kapaagi sa imong karong pagdungog nining atong Bible study through the YouTube and Facebook, nga gikinahanglan ang atong patubo sa atong kalang. Let our soul grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kay sa panahon nga makakabot sa pagkahamtong ingon nga Kristohanon, mga magtutuo, ang Diyos mayon di ka magmahay. Tuwa na akong giandam mga panalangin nga ako ibubo diyan imo. Ang ako lang gikinahanglan nimo nga magtuon ka, mutubo ka sa kong pulong, antud makaabot ka sa ginganlan natong stage of capacity, katakos, capacity for life. Mo bitaw daghan ka natong di makasabot sa kinabuhi, mo yung tumawa kasabot ng kinabuhi nako. Kaya nga naman, you have no capacity for life. Capacity gani katakos. You know how to handle anything in life, be it prosperity or adversity. God says, I have a solution for everything. It's up to you. It's a matter of choice, you see. Mao na nga gatahon ang Dios sa atong kabubuton. That's why ang prinsipyo kanunay giyong mutigbabaw. Man is always a product of his own decision. That is following the principle diha sa versikulo diha sa Galacia. We sow what we reap, or we reap what we sow. Unsa imong gipugas, mo po'y imong anihon. Therefore, gikinahanglan ang atong padayon sa atong spiritual momentum. Ingnon nato kini spiritual momentum, pagpadayon sa pagsibog sa unahan, pag-advance, not retreat, advance kanunay. And as we advance, we increase our faith in God and His Word. Now, unsaon man, how do we increase our faith? By daily intake of the Word of God. Adlaw-adlaw na pagpakaon sa atong kalag sa pulong sa Dios. Now, here is an analogy, akong hatagang analogy. Kung ikaw mag-exercise, na daghan tingali ninyo sa sige ng mga ehersisyo diha, palagsik sa imong lawas, na may daghan mga zumba o kung saan diyang
gikabuangan sa uban nga who are now health conscious. Now, when you exercise, tingali mag-push up ka or carry a dumbbell. First, tingali pag carry ni mo dumbbell with 10 pounds maybe, and then anam-anam, maybe 10 or 20 na naman, then so on and so forth. Maabot na nagbugat na ng mga pounds. Laing ehemplo, yan itong manindot nga suspension bridge diya sa Niagara Falls. Daghan man kaninyo nakita sa Niagara Falls. Dito magsugod. There was originated ang engineer, usa ka engineer, flew a kite across the falls for a purpose. Iya katong gipalupan dito sa pikas nga bahin, o hangtod pag-abot dito miabot kini sa kakahoy, o iya kining bitad na pod paingon sa pikas. And then sa sige na niya bitad niya sa kanang ingnon ta kanang lanot, o di na lanot basta kay mga PC na nagkaanam nagkadako PC hangtod didto mi abot na nga iyan ang butangan sa mga puthaw na, dili na mga lanot o PC kundi puthaw na. That was the origin. There's a beautiful suspension bridge in Niagara Falls. It started with an engineer who flew a kite across the falls for that purpose. Nakaron ato nang pahimuslan pag latas-latas niya sa Niagara Falls. Laing ehemplo, when you first planted the seed of a tree, nagtisok ka og liso. Iyon sa man to nimo. Imo ba lang gibiyahan? Dili. Ginahanglan aron motubo, imo katong giunsa, gitubigan, gibubuan sa tubig. Every day, imo katong bubuan until it came out from the ground gradually. Mi tuybo naghinay-hinay kadtong maong liso nga nahimo ng mag-anam na siya tubo. Then it became a bigger tree. Okay? Then on and on and on and on it grew. Nagatubo na siya. Now it is a real big tree that is so strong it can stand against any strong wind. Mopod ka na ang imong pagtuo. Pagtuo nga sa Dios, pagtuo sa iyang mga pulong. Manam-anam ka na o ka unsa. Pinagi sa imong pagdungog. Unsay gisulti sa Roma 10:17. Romans 10:17 says, faith cometh by hearing, and hearing by the word of God. Pinagi sa imong pagdungog sa pulong sa Dios. Mao kana ang unsaon paagi kini kagihatag sa Dios, unsaon nato pagpalig-on, pag-ugmad sa atong pagtuo, how we develop that faith. Now, okay, balik ta sa mga punto ngano nga ang mga tao tuod buot sila nga maluwas, na ay mga punto dinhi people want to get saved. Okay? Kinsa man gyud dili gusto nga maluwas, nga makadto sa langit. 2 Peter 3:9 ayo kalimti. God is not willing that anyone should perish, but that all should come to repentance. Ang tanan unta maginulsol. Kanang paagiha paginulsol, pinagi sa imong pagdawat kang Ginoo sa Kristo nga imong manluluwas. Imong dawaton siya o imong mga sa papason. Past, present, and future, iya kining papadon o ikaw mahimo ng unsa Kristohanon. Now, there are reasons why people want to get saved. Number one, their knowledge of the existence of God.
Nakaabot sila sa bahin sa God consciousness. Miabot sila sa bahin sa ilang kinabuhi nga magsige sila pangutana na agyo'y Diyos, na agyo'y labaw makagahom na naghimo ning tanan, ning mga kakahuyan, ining tanan galaxy unsa pa diyan. So they want to get saved because of their knowledge of the existence of God. Romans 1:18-20. Kung buot kang mubasa niyan. Mao kana una, ikaduha, their fear of death. Daghan ka na itong mahadlok yun, matay. Kinsa mong kundi. Kaya nga naman, ikaw Kristohanon, gisultihan o gimanduan ka sa pulong sa Diyos. Never to be afraid of death. Kaya nga naman, ikaw sigurado na ang imong unsa, destiny. Ang imong kaluwasan has been settled once and for all. Kung mabiya ka ning kalibutan na, adto ka na siguro uban, naong sa naong, face to face with the Lord. And you will enjoy the heavenly bliss, perfect happiness uban sa Diyos. So, naibaw ka. Mabitaw na kasagarang mga kahadlok mamatay sa mga katawan. Mao ang ilang kahadlok sa wa nila maibaw Sa in English pa, fear of the unknown. There is that fear of the unknown. Wa man sila kaalamag, wa man sila kaibaw, wa sila knowledge whatsoever about what is life after death. Wa sila alamag kay nga naman wa lagi sila pagtuon sa pulo sa Dios. Nakini nga itong paagi dinhi, grasya lagi. Ako lang butangan yun ang pulo nga lagi. Kaya aron sa pagpaklaro nimo, paghatag emphasia, nga unta makaamuwa mga katawhan nga this is the only way nga makatunan nimong kamaturan ug di ka na mada ug hata sa mga mini kay kadaghang mini ning kalibutan na. Kay nga naman mutana ko nimo nganong daghan mang mini ning kalibutan na. Ibaw ka nga no? Tungod kay kining kalibutan na gidumaha ni Satanas, ang arch enemy of God. Iya kini teritoryo o ikaw nga magtutuo niya kas taliwa sa iyang teritoryo. Unsa man nimo pagasdang niya nga espiritu man. Ang Dios nagasulti, arm yourself, shield yourself with my word. Mao kini ang atong armas o hinagiban panalipod gikan sa mga mini nga mga pagtudlo, gikan sa mga kaminian nga naga unsa kalat ning tibo o kalibutan. In fact, ang sistema ning kalibutan na the system is a system of Satan. The cosmic system niata sa taliwa sa atong teritoryo. Si Satanas nagagngub sa masaw sa kaliyon, roaring, nagsigig ngub, nangitag kinsa iyang tukbon, whom he may devour. Kung wa ka hinagiban, pildi ka. Watay mahimo niya na pulong kini sa Dios. Iya kining sulti. So therefore, gikinahanglan nga mag-andam kasi mong kaugalingon, magtuon lagi sa pulong sa Dios. So, sapagkat una nimo sa kamaturan, you can discard, kalimtanan nimo ang imong fear of death. Ecclesiastes 3:1, God has written eternity in their heart. Diha sa Ecclesiastes, we never go out of existence, raba. Na may ubang mga pilosopo, lagi katungway, alamag sa kamaturan, when we die, we go out of existence. Never. What ba? Ang kamaturan nagsulti, man has no excuse. Basaha ang Hebreano 2:14 o 15. Hebrews 2:14 and 15. Magalamdag ka nagdugang nimo. What a excuse. Di ta makaingon nga, manggoy nagsulti na ko nini. Nawa na kay ikapangulipas na paagi ni sa Dios tanan iyaning isamwag ang kamaturan. Kay kung tanan na masayod nini,
the end will come ra ba. So, mao kini ang panahon sa grasya. Ug now, kaninyo, of course, we know this, we pay our bills, monthly bills, right? Our electricity, our telephone, our television, everything. We pay this on a monthly basis. Now, kung maamuroso ka sa imong pagbayad, murag palta-palta ka na sa imong pagbayad, tagaan ka og unsa? Grace period. Diba? Na grace period, meaning tagaan ka og warning ba? Na pa'y panahon nga ikaw hatagan pa og chance. Grace period. Paminaw, kini atong panahon karon mao ni grace period nga gihatag sa Dios. Nainomdom ka ba niya itong naitabo ni Noah? Noah. Or Noe, sabi ni Saya. Sa panahon ni Noe, unsa may gitugon sa Dios niya. Noe, isabuwag, isangyaw ang akong mayong balita. So sige, tawag sangyaw si Noe, pilang tuig. 120 years niyang sambuag, sangyaw. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Mao ka na ang tugon sa Dios nga ipa sangyaw. 120 years. Tuo ba mga tao? Ning samot na sa pagmando na sa Dios nga pag tukod diha og kanang arka. Nya di naman niya itukurang arka diha ba sa mama wala ba? Dito sa bungtod. Ibabaw sa bungtod niya gimando sa Dios adto dito na tukura. Ning samot na ang mga tao niyo wa na si Noe loko-loko na. Naingon na si Noe. Okay. Exactly the same analogy karong panahon na. When you witness, when you evangelize people, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Mga tao may unsa mo yamid, dili sila maminaw kung mahimo pa ilang unsa, takpan ang ilang dunggan. Di man sa mo to. Kadaghanan di mo to. Maupod na ang panahon, dito sa panahon ni Noe. Wa sila pagtuo. Unsa? Pag-abot na sa 40 days and 40 nights, naibaw ka na sa istorya nini. Unsa? Mimando ang Diyos takpin na sirhe na Noe. Nahumana ang grace period. Akong balikon nga kining panahon na mo ay grace period gihatag sa Dios alang sa tao. Kay sirhana ang panahon umubalik na si Ginoong Jesucristo. Una siya mubalik, andam ka ba? So mao ka na ang ikaduha nga katarungan nganong mga tao buot nga sila maluwas. That is the second reason why people want to get saved. The third, the desire for cleansing and forgiveness of sin. Ang ilang tinguha nga mapapas o mapapasaylo sila. Mao ni ikato. Ikaupat, people are looking for meaning and purpose in life. Nangita sila og unsay kahupayan. Kahupayan og magkinabuhi unta silang naay kahulugan, naay katuyuan. Meaning and purpose in life. Kay lagi ang mga katawhan nga waay kabaturan mayon sila wala ko kasabot sa akong kinabuhi. So, therefore, the gospel, ang maayong balita sa kaluwasan, mao kini ang stimulus nga gihatag sa Dios sa katawan. Stimulus. A stimulus or any stimuli, any stimulus nga kinahanglan kini og tubag. It needs a response. And every response has a result. Basta? God's stimulus is believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Tubaga na. Either not or yes. No or yes.
Ang stimulus, believe in the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Yes or no? Mo ka na imong response. Nga gitanaw sa Diyos pinagis paggamit nimo sa imong unsa kaugalingong kabubuton, your free will. And then the third, mao ang resulta. God is the one controlling the result. So if you say no, the result is the lake of fire, eternal damnation. But if you say yes, you believe in Christ, then you go to heaven after you die. Just as simple as that. Mao kini ang tutok na to nining hapunan. Our Lord Jesus Christ went to the cross to die for us. And then our Lord, as he was hanging on the cross, became poor, so you will become rich. 2 Corinthians 8:9. God the Father made him who knew no sin on our behalf as our substitute, that we might become the righteousness of God in him. 1 Peter 2:24, he himself bore our sins. Iyang gipasan ang tanan natong mga kasalanan in his body on the cross. Philippians 2:8, siya nagpaubos siyang kaugalingon by becoming obedient unto death, even death on the cross. Mao kining mga punto nga angay natong hinuktukan. Now, unless a man be born again, he cannot see the kingdom of God. This is regeneration, pagpakatao po usab. Now, diha usa ka obispo, okay? Diha usa ka obispo sa usa ka simbahan nga nagasakay siya o usa ka train. And then a young boy who was a believer, mitod niya ba, misiko niya sa maong obispo and dared to ask that bishop, are you born again? Ang bata mo'y nangutana sa obispo, are you born again? Ang obispo asked the boy back, what do you mean? No, are you born again? You mean, ang bata miingon, you mean wa ka kaybaw how to be born again? Ang bata nagingon, wa ka kaybaw ug unsaon pagpakatao po usap. Ang bata further told the bishop, okay, basa ang John 3:3. Read John 3:3 and following. Ang obispo from that time on became curious. And when he got home, iyang gibasa ang passage. To make the story short, the bishop in the end got saved. He became born again. Maupod kini alang sa tanan nga nagadungog niini. We must be born again. Be sure you make the right decision. The decision you make determines your eternal future. Decisions have consequences, right? You remember David's sin with Bathsheba? You remember? Jonah's failure to obey God's mandate to evangelize Nineveh? Pakya si Jonah. People's negative volition to the gospel that Noah preached for 120 years. Therefore, make the right decision sa dili ka pa mohimo niya na ikinahanglan ang imong pagtagad ni ining mga butanga. Dinhi kita kutob kung ato kining ipadayon atong iduko karon ang atong mga ulo ug atong piyungon ang atong mga mata. Ato kining ipahinungod ni pipila ka gutlo nga naibilin. Niadto nga niya dinhi sa atong pagtuki ning butanga in our Bible study through YouTube and Facebook. Who ani-anini dinhi nagapaminaw niini, nagasimba uban kanato kinsa wa pa kanila
sa ilang kinabuhi si Ginoong Hesukristo. Ug wa pa sila'y paglaom, wa pa sila'y kinabuhing dayon. Tingali, wa ka pa makahimo niya ng labing bilinong desisyon sa tanang desisyon. Karon ang higayon ni Gala. Believe on the Lord Jesus Christ, and thou shalt be saved. Salamat o Diyos ni ining tanan nga among nadungog. Salamat sa paglamda kanamo sa Espiritu Santo. Nagaampo kami o Diyos nga ikaw magauban kanamo, magapanalipod kanamo, magadala kanamo pag-usab nining among Bible study through the YouTube and Facebook. Nga kami unta magatubo niya sa imong mga pulong o magakabuot niya ng among tumo nga maong espirituanong pagkahamtong ang stage where we can glorify you and honor you and love you and adore you and worship you. We thank you for all of this, O Lord. In Jesus' name, our Lord and Savior. Amen.